makatindi. Oh, sakit-sakit. Tama Iban, maulaw. Maulaw yung sila sa ilang sentang. Silang kahintang. So, dili dapat. Dili dapat kay kuan ko. Tao man may Tako napili. yes. Tama. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, sabay ta, lagawon ta ang barangay Nyuloon. Amis ko sa differently abled people sa barangay Nyuloon nga nagdula og basketball. Noong, tara, sabay ta, mananaw ta, ka-interviewon nato sila. Tara, magturta. Okay, mga Dudes, larga na ta to Nyuloon with JP Arangis. Shout out, boy. Shout, Chari Kulita. A few moments later. Okay, pagkanindot sa barangay Nyuloon, boy. Indot kayo. Yeah, diri ka sa basketball po. Hello mga dudes, diri na miss sa barangay Nyuloon sa atoan nang naatay chance nga makiginabi ang atoang differently abled people mo represent down sa Davao del Norte sa national competition sa basketball nga gamit ang ilahang wheelchair. Hello dong, good afternoon. May hapon. Tamo na. Yanan. Clear na, clear. Oy, clear na. Wow. Hello mga kadudes, nagadula na diri sa likod ang atong mga differently abled people of Davao del Norte. Kaya nag-rehearse, nag-practice sila for a competition. Kalingaw. Wow. Oo. Uy, nahulog. Nahulog. Ang rules ani pareha gihapon sa basketball sa pareha ra gyapon alay mga tulo ka kuan murag makalahi ka ng travel. Wala na travel mo. Dribbling. Okay. Nay travel pero lahi ra sa kuan pwede man din may balik na dribble ang bola. Mura walay double nga. Wala. Okay. Oo. Kaya ang training Gawat din ang kuan. 3-on-3 man na ako 7-5 din. Ang 3-on-3 ni gawat din sa kihol ang kuan ang offensive player. Ang kuan sa man ang court nga inyong gamiton. Kuan lang. Whole court yun. Ang 3-on-3 pwede ngunili. Dapat 3-on-3 nga whole court. Sa liga sa kuan Marikina 3-on-3 whole court yun. Whole court yun ang kuan. Dapat 5-on-5 dito. Paralympic nga doon. Kunya ang standard size sa court same gihapon. Mora gihapon. Ang katon sa ring. Mao ang kuan yan. Standard sila mo kalayahan ang pagdagan naman ko ng pag-rebound may mawala. Mao ni ang ato ang president diri sa para athletes na sa Davao del Norte nga nagarepresent sa Davao del Norte to the national competition. So kani sa inyong preparation ani para asa pagyud namoy gid ang datoy kuan WBL nga dula namo mo gito ang gi-prepare. WBL World? Di, Wheelchair Basketball League of the Philippines. National. WBL Pilipinas ang nan sa liga. Karon kini nga practice para ni sa kuan sa liga diya sa maabot pista ba 3-on-3 nga na liga diya. Nailiga. So naay mga dayo pud ana inyong kalaban. Naay Bislig, naay Davao City, Panabo. Kalayo no? Anang Tibalog, Santo Tomas, Tagum. Ani. Dako na ko. Dili. Wow. Puliton ang kuan. Suing ani di ay. Wow. Ay mostly di ay ani sila dong. Kani mga na-disgrasya sila nga ning ana. Tulo ang disgrasya niya. Nada rin, nagtulo ang disgrasya niya. Gagandaghan na niya ang Napoleon. Oo, ana. Gagandaghan niya. Atong videohon ang ilang dula. Uy. Nahulog. Kalingaw ani umog lagandagan magbasket. Good. Wala, may sumbagay ng mga bata.
Oh, ayun sa bagay. Shout out na lang dali, shout out. Bigol, pasta. Oy. Points. Uy. Kaligan. Uy. Wow. Sa wa pag ma-out dili mo walay inbound Na. ana pod Sir, Petro o Presin ka. na so na puy tay mga tres mo Oo. Na kaya. Na may kayang tira mo. Kalinga it's Haptik edit. Oh. Pak. Wow. Ay. Foul to karan. Duha kando sa imong wheelchair, dribble na ka. Ito katulo na, sabi na siya. Wow. Isa natin ko sa dito na umupo, isa ba mo ka sa kanya? Puta mo super kasi na matuwang. Ay nga to ba? Oo na. Matuwang siya sa likod. Patay. Uy! Patay. Uy! Isa man to. Kato dito, foul. Mo tira ka nga matindog. Dapat. Dapat dili mo hawa ka sa imuhang bangko. Wala, binanggaanay man. Oo. Kaya pa rin kasi yung tingin. Ay. Uy. Wow. Okay. Tira. Sir na po di ko break. Mo break po. Apo di sila break. Sige daw sir sample. Pugnan lang dyan sa kamot. Wow. Patay no. Makatindi. Oh, sakit-sakit. Wow. Masuk. Bilisan. Loh. Dalah. Publik pak. Hop, naungot. Oo. Wah, uy. Ito buuin. Tira. Wah. Loh. Howd kayo? Shooter kayo? Bola no? Uy, buti delikado ba ka ng mutiad? Mahulog ba? Dali. Dali. Sir, unsa may hinungdan nga napian pod ka, sir? Makati.
Makatindog. Makatindog ba ka, sir? Pila man tuig na baka nga kuan ga wheelchair? Wala pa tuig. Tindog na, sir. Tindog na, tindog. Tindog na. Uy, Sana. Shout out ko sa mga gwapo niya. Taga Nilon, mga gwapo rin. Okay kayo. Sami kayo. Ay, kumpiyansa kayo mga kamatali. napay isa daw diri. Napay isa diri. Dong pila edad mo dong. Uy, nidagan man. Sige daw rin. Wow. Mag-unsa rin? Pugngan isa. Wow. Ay, isa lang di. Pwede na ka rin. Break. Pwede. Pwede na rin. Otdaan na isa mo kasi. Uy, natuwad. Sa inyong pagtapok unsay kanang purpose ani sir? Kuha naman ni sir kay kanang para makuha ng mga kuan PWD ba manggawas. Ay mo ning advokasya na mo. Tama iban maulaw. Maulaw yun sila sa ilang sentang. Silang kahintang. So dili dapat kay kuan ko tao man mi na ako ni karapatan. Tama. Ano yung kuan nga dula mi sa manggawas sila kanang basta kay para makuan sila para makuan pa matagal ko sa gobyerno sir. Tinuod. Sa experience mo sir sa imuhang sitwasyon? Lisod diri sila kanadi sa tuwa sa Pilipinas mga kanang kuan. Kumbaga ang environment dili siya kuan, dili accessible. So paagya ni sa pagdula na mo sa wheelchair basketball kumbaga. May time nga mag-relax, so mapakita mo na mo sa mga tao nga kapag nga abilities po. Hindi lang may limited sa mga Yes, tama. Barang imong ko answer is kanang inborn or spinal cord na. Spinal cord imo. Affected lang ang lower limbs sa sakit ako sa spinal. Shout out na isang asawa niya. Sir, naghagi po ka nga nahulog ka. Ano na oy na pagtino wa na tel. Kani wala. Naputol ka. Wala ba? Uy, may discussion na. Bali ang tilo. Pero sir say cause ana imo ha sir? Discussion na sir. Sa motor unsa man? Sir, disgrasya pod. Inborn. Inborn? Kani nga anak. Pero ani ba inborn mo sir mo? Pulyo sir, napulyo. Bali, napulyo ka sa Tampal. Bata pa. Oo. Tama ko si Lord, miligyag balot karon. Lord, pautanga mi. Agi pud ka sir naka nang ginabuli ka. Nagpila pa ko. Sa ko sa atong tao nga ko kanimo do maghipog ka. Ingnan ko pero wala nang ubo. Kadako ko na ko gamit kung kasaya ha. Tama jud. Dagan kag buli pud na. Dagan oy. Sila pa lang kay katuig na akong experience, dagan akong madawat nga mga buli ka mo. Pero karon dawat na nimo kung halimbawa ikuanan ka. Pag naay magbuli ka dawat na. Katawan Sakyan na lang. Correct. Taingon ako sa kong galingon, mas dako pa ko gamit sa inyo.
Tama. Tama jud. Unta kini unta among kuan, unta mapansin unta ni sa gobyerno matagan ba nga kini among dula. Unta tagaan ko ni pansin sa gobyerno. Yes. Labi na ang ulungkod karon mga bag-o. Oo. Oh, katong maulaw nga naa silang balay nga dili mo kuan, gawas na mo. Pakita na mo di sa kuan practice na dili lang kay para sa tuwa ato ipakita ko sa tanan nga makahatag ko taglingaw sila. Og si Mayor sa day, Mayor Yuri Dayaday og si Vice. Mayor, unta matabangan pamilya mo. Yes. Wala pa kayo nga gamit. Kaya ang sekreto aning dula, sir. Kani-kani nila, kinahanglan mag-amping din sila kay basi mapiang. Tama gyud. Pag-amping ka kini nga dula ni gina-amping gyud kay isa na labay tiil na bilin brada mo. Og di pa nimo ampingan wala na. Dili ba bang ang kapansanan sa sport? Yes. Nga mo oy makapag-uol o makadepress sa imuha. Yes. Tuloy ang ligaya, tuloy ang buhay. Oh, Kasi pag Villar pa, sipag at saga. yes. Ilaga. Wow. Tama gyud tawa. Di ba Sir Villar imong apelyido? Ikon sa nimo si Manny Villar. Ay, shout out na ko si Manny Villar na tabangan imong team nga basketball. Palihog ko in Tagalog, sir. Sa Tagalog, shout out na ko si Manny Villar. Sana suportaan kami mga PWD. Yes. Sa basketball wheelchair. Yes. Tulungan niya mabigyan ng wheelchair. Yes. Go Manny. Ikaw si Jessica So, may out na tabangan na dito sa Davao del Norte. Oh. Kami mga PWD, mga wheelchair basketball. Yes. KMGS na to. Hello, dai. Mo ni ang amo ang kuan. Financier. Dai, shout out, dai. Shout out to sir. Salamat kayo sa pag-ani sir. Wow. Yes. Kuan ba? Shout out sa samba ng nabutan. Yes. Well, I love you. Shout out. Okay, go. Ay, shout out ko sa kong mga amo, mga butan. Tanang tagin mo naman yan. Ali, dire hindi. Namang pinakagawa. Sige, shout out. Oh, magkakati mo yung long. Shout out. Yay. Stop ni gulo. Sige sa. Sige sa. O lagi sa bagyod, umuyab day. Umuyab mo. Riselan magaling. Sige na. Pas lang sa. Sige. Oh, babay na lang, kaway na lang, kaway. Good. Thank you. Shout out sa tayo Loon. Yes. Yehe. Dagan salamat ang ato ang mga PWD players. Okay, dagan kaayong salamat. Hantod sa sunod ato silang tabangan sa Waybayan ang ato ang PWD o the differently abled people of Davao del Norte. Naningkamot sila. Maka-motivate, maka-encourage sa uban diha nga mogawas nga dili maulaw. Kay pakita bisan pa sila na ay kapansanan. Hantod sa sunod, daghan kaayong salamat. Bye-bye.